Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, karon atong gisaulog ang Paskos pagkatao sa atong Ginoo niya gihatagan ta og dako kayong rason. Ang pagkatao sa atong Ginoo naghatag natog bag-ong paglaom matag adlaw nga nag-uban na siya kanato o kitang tanan nahimo ng iyang mga igsuon, mga adopted children of God. Atong iampo nga makaamgo unta kitang tanan sa pagsinabtanay o pagsunod sa kabubuton sa Ginoo dili sa pagbuot-buot sa atong kaugalingong mga gusto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, imong gibuhat ang tao sa paaging katingalahan ug imong giuli ang iyang dungog sa paagi nga labi pang katingalahan. Itugot nga makaambit kami sa pagka-Dios ni Kristo nga miambit sa among pagkatao. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pagkatahom sa mga tiil ni adtong milatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, o pagsangyaw sa kaluwasan, o miingon sa Sion, naghari ang imong Dios, naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan silang pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunob nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan, gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at tubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug iyang kamatinud-anon. Alang sa balay sa Israel, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdaig. Ang tanang kautlanan
nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awitig pagdaig ang Ginoo diha sa alpa. Diha sa alpa ug sa mananoy nga awit. Diha sa trumpeta ug sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon at ubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa ato mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta, sa makadaghan ug sa nagkalenlaing mga paagi. Apan nining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang universo, o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios, ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios, ug ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud mo ingon ang Dios, kang bisan kinsa sa iyang mga anghel, ikaw mao ang akong anak, karong adlaw na imo akong amahan. Nimiingon ang Dios, ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak, nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglan mo simba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi,
ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinoon may midawat og mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit nga nag-ingon, siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako mataw. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo mga igsuon mianhi sa kalibutan dili aron magpagarbo nga gamhanan siya, dili aron himuon tang ulipon tungod kay gamhanan kaayo siya. Mianhi ang Ginoo sa kalibutan tungod kay gusto niyang himuon tang iyang mga anak. Sige, lingiyay mong tupad. Moangkon ka nga anak kas Ginoo, ingna ko no. Kanang bata, sama na mga bata dias gawas nga gida diri sa sulod unya magsigig lugnot, magsigig gusto gyud mudagan, dili gustong kuptan, anak na sa ilang ginikanan. Ang ilang ginikanan gusto nga mosimba nga kanabang formal nga simba. Pero ang bata sa iyang buhaton, mudagan gyud ko, imo ganay kong pugngan, muhila ko, musyagit ko. Ana, mao nay gitawag og anak pero wa pa muila nga siya anak. Daghan nato murag mga batang gagmay nga matud pa ni Hesus pag-anhi niya, mura mog mga bata nga nagyampungad sa merkado, kaguliyang lang agi. Muna nga si Kristo mihimo og dalan aron atong subayon anha ta magkahiusang tanan. Dili pwede
nga magsunod tas Ginoo sa ato lang kaugalingong kabubuton. Sige, ikaduhang lingi. Ing na proud ba ka nga igsuon mo ni Kristo? Ing na ba? Na proud ka? O murag mauwaw ka? Kay daghan ra ba nato murag mauwaw? Mauwaw ba? Nakita mga igsuon sa Ginoo. Gani, pila ka buk ninyo dinhi ang nagsigig yung angkon at tubangan sa mga tao nga igsuon nako si Kristo. Taas ang kamot. Kung naaman o galing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unom ra ka buk. Sagara na to, mauwaw gyud. Mauwaw. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon si Propeta Isaías, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagsangyaw sa maayong balita. Nya unsa may maayong balita nga kita karon igsuo na ni Kristo, anak na sa amahan. Pagkaninduta ang balitaan, makadawat lang gani ang kanang nangabroad nato didto. Unya mo apply dayog citizenship sa Amerika, makadawat lang og order nga ikaw karon approve na nga US citizen na ka. I-picture pa, i-post pa. Makadawat lang gani green card holder na kas Amerika. Sos, i-post dayon oy. Yes, yes. Dream come true. Pero pag ingon nga anak kas Ginoo, moingon ba mong dream come true? Ug sa may timaan nga kita proud nga anak tas Ginoo, atong buhaton ang mga buhat sa anak sa Ginoo. Sama pananglit niingon si Kristo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabus. Proud ba mo ana nga mosangyaw? Oy. Sige. Proud o mauwaw? Galibog na. Kanang niingon si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na lang mo paningil og bayad. Proud mo ana? Proud mo o dili? Ayaw. Kanang niingon si Kristo, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Proud mo ana nga mobuhat? O mauwaw? Labi na gyud kung ang gusto mo suod sa inyong balay, kadtong mga bantugang tulisan nga bag-o pang nilaya sa prisuhan. Proud mong mudawat nila. Diyan na si Jesus. Diyan na. Natuma na ang sugo ni Jesus. Uy, mauwaw ta. Oy. Mahadlok pa. Di lang mauwaw. Mahadlok. Mubuhat. Oh. Kana lang niingon si Jesus, puyi ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran mo'y muhatod nimo sa kagawasan. Proud ba ka? Nagiuban na imong buhok o imong kuluran? Tanawa. Proud ba ka? Nga ninipis na imong kilay o imong badlisan? Di ba? Proud ba ka? Nga nangabit imong bana pero dili pwedeng buwagan? Imo lang yapong angkonon nga imong bana, apil ng iyang kabit, imong angkonon nga imong igsuon? Proud ka nang mo angkon o masuko? Mao ni siya. Mao ni ang pipila natong i-check. Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo mas importante kaysa atong security. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, unsa may gibutang dire. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ngano man tungod kay gisangyaw sa mga santos, gipuy-an sa mga santos. Kana bita makadungog ka nga pala nato din higod nganong daghan man ang muhatag nato og hinabang tungod kay nakadungog sila nga ang mga way kaon atong gipangtagaan og labing minus 5 ka kilong bugas, at least lang kana ganing makakaon sila. Daghan ang nitampo mo itong nakahatag-tag mga
3,600 ani sobra pa man gani ang atong gipanghatag ni adtong November. Karon ato na sang gihimo mang-ayo tas mga balay nga gubaon na atay mga 140 labing minus ang atong gitarget nga ayohon. Nakahuman na tag mga 21 ka balay. Di ba? Masangyaw man Hala, duta god. Masangyaw man gani nang ingon nga naay bata nga hydrocephalus pagkatao pobre kaayo nya gitabangan sa mga doctors, gitabangan sa mga nurses og sa mga tao i-post dayo sa Facebook mangno dayong kwarta minilyon kay para ioperas bata. No, mga inana. Ngano man kay ang Ginoo matinabangon sabwa ginas tibuok kalibutan ang pagka Diyos nun. Basta atong puyan. Bisag naarakas inyo, sama ni San Roque. Dito raman to siya kakahuyan. Sama ni St. Therese of the Child Jesus. Dito raman to siya iyang kwarto. Gaantos atong iyang tuberculosis. Pero tungod sa iyang pag-antos nga way reklamo, kanabang ningon si Kristo, pasana ang imong cross, matag adlaw. Ang gibuhat ni St. Therese ni sabwag sa tibuok kalibutan. Ang pagpakamatay ni Lorenzo Ruiz dito sa Japan, katong gasigi siya higugma sa nagpatay niya, maayo tong buhata dili. Maayo. Sila raman to dito. Si Pedro Calungsod katong gibangkaw siya kay nagbunyag sa bata. Gibangkaw, gipatay, gihiwa pag yung kunong lawas, gihug pag isdagat, kay gipakaon sa mga isda. Murag gilawog ba? Wa na may nakita paghuman. Pero nisabwag sa tibuok kalibutan. Nganuman, kay ang Ginoo gani mao'y magbuot o ang Ginoo sang pagbuot atong sundon, musabwag gina sa tibuok kalibutan kay ang Ginoo may nagbuhat sa kalibutan ug ang tibuok kalibutan gilukop sa iyang presensya. Ang iya lang gikinahanglan kita nga iyang giangkon nga mga anak muangkon sabta ta pinaagi sa pulong ug sa buhat nga anak tas Ginoo gilingya imong tupad ingna karong sunod tuig sugdan ka nato nga di na ta maningil og utang. Sige, ingna kon. Ingna ba? Musugot ba? Nya musugot gani ingna anak kas Ginoo. Di ba? Nya kay ang atong sitiyo gani tungod sa pipila nga misaksi ug naluoy sa atong mga himuonong balay, ang atong halin niabot nag 65,388 ka slots ni sobra na tag 1,388 ka slots. Di ba? Salamat kayo. Nya ang ato sang paras kumbinto, ang SBF DAG niabot ng atong halin og 5,043 ka slots. So niabot na pod og nanay nahibili na lang 54,957 slots. O kaning atong SBF DAG padayon gani natong ibaligya tag 500 pesos per slot. Nya sige lang itag palit ani 500 pesos raman. Kining sitiyo karon ra ni kutob mohonong nata. O niya ang ato sang disap karon na lang ni kutob ambot mahurot pa baka ni 13 na lang ka slots ang nahibilin, 13 slots nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Na ini takes nako, Father, unsa man gyud ka siguro nga tinuod ng imong giingon nga 25% imong ihatag. Nako, 99% siguro ni. Niya nganong siguro man ko kay sugo manis Ginoo. Dim ani sogo nako. Nganong moingon makong sogo os Ginoo kay kining maong proyekto, kining kulumbari nga atong tukuron gamito ni nato para sa kaayuhan sa simbahan, para sa kaayuhan sa katilingban, labi na Dios mga kabos.
Kung ato ganin ang himuon, di gyud ang Ginoo mo sa likway, iya ginang palampuson ang mga buhat sa atong mga kamot, basta i-dedicate nato sa iyang purpose. Pero para lang ni pagpadato sa pare, pagpadato sa mga kaubas pare, mawara ni daw aso. Na karon nakaparsyal na ta diha og 60 million, 6 million kapi na lang atong kuwang. Nya once ato na nang maimpas, musugo dayon tag process sa pagtukod sa kulumbari. Nya ang atong halin ana mo nay atong ibayad aning nang invest plus sa interest og atong ipalambo sa atong simbahan. Mahimo ba ni o dili? Porting himoa, hutdan ninyo palit ang 13 karon ha. Pledge mo 500,000. Bahala nag-unya na mos Enero muhatag or Pebrero ba mo muhatag, i-pledge lang karon kung interesado mong mo invest. Di lang mo sa dayon ang kwarta. Pledge lang. Father, musaad ko og duha. Father, musaad ko og usa. Father, musaad ko og 5. Ana lang gud. Musaad kog napo. O, ana, human dayon. Di ba? Linga imong tupad, inapila kay imong saaran. Apila imong isaad. Sige, ingna ko no. Ingna ba? Tanawa, di ba nilingo din? Kuyo, wako ada. Sayon raman kayo. Musaad mo karon. Pader, angkon kog duha. Ingkawa ra ba jud ko'y kwarta? To amang ko'y balay, ako lang tong ibaligya. Basig mahalin na to mga January. O ibaligya imong balay, higda na lang kas daplisdan. Kay niingon man sad si Jesus, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa simbahan. O di ba? Mao man ay gibuhat ni St. Francis of Assisi, mao man ay gibuhat ni Mother Teresa of Calcutta, mao man ay gibuhat nilang St. Ignatius, San Agustin ug uban pa. Di mo mosunod. Si Kristo gani gibiyaan ang langit, gibaligya ang langit aron mo puyo uban nato. Kita na ba'y dili mo baligya aning hinatag ras Ginoo og mo puyo uban sa Ginoo? Duko ra ba dayon na manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo unya inigabot sa lalang sa Espiritu Santo mo luhod ta. Tanan, nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Luhod sa ta. Manindog. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw, nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang atong kasing-kasing na puno sa kalipay sa paghandom sa pagkatao sa atong Ginoo, busa malaumon kita isip iyang mga igsuon ug mga anak, muduol kaniya sa pag-ingon, Ginoo panalangini kami. Ginoo panalangini kami. Nga pinaagi sa atong pagsaksi sa iyang pagkatao, ang katawhan sa tibuok kalibutan, makasinati sa presensya ni Jesus, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami.
nga ang kalinaw maghari tali sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga dili Kristiyano madalangadto sa kahibalo kang Hesus, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kabanayan magpuyo diha sa gugma, kalipay, kalinaw, ug panag-uyon niining panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kabos makakaplag og paglaom og kalipay sa pag-abot sa manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay makadawat na sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Amahan, nagdaig kami kanimo sa imong pagpadala sa imong anak. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugma o kalipay, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo, niining Pasko, ang among halad, ania ang hingpit nga pagpakiguli namo kanimo, ug ingon man ang among bug-os nga pagsimba kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong
nga way sinugdan ug way katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na ang kalag ni Father Henry Visitacion. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga maluluyon karong adlaw na tao ang manunubos sa kalibutan, siya ang naghatag kanamo sa kinabuhing Diosnon. Itugot nga siya usab ang mohatag kanamo sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkaanak sa Dios. Ang ato lang buhaton musunod ta nila ni Hesus ug ni Maria sa pagkamasinugtanon sa sugo sa Ginoo. So salamat sa mga nisugot sa sugo sa Ginoo ug nialagad nato karon ang atong lain-laing mga ministries, labi na gyud ang atong mga lectors ug salmista ug ang atong choir ning serve karon ang San Vicente Choir ug ang Holy Rosary Youth Choir. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Niya inighuman sa panalangin, doon natay veneration sa Baby Jesus na iduha ka buok magbarog diri, muli niya lamog duha kalinya aron mo kinsa tong gusto mo venerate pinaagis paghalok or paghikap o niya inighuman ninyo diri halok ari mo agis kilid dili mo balik sa gilinyahan. Niya doon natin ngayon ibutang diring basket para kung gusto sad mo muhalad inyo pasalamat sa pag-venerate punasan mo ikabutangan sa inyong halad. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulog dawatang panalangin sa Dios. Sa pagpakahimong tao sa anak, ang Dios kaayo nga way kinutuban, nagwagtang sa kangit-ngit sa kalibutan, ug sa iyang pagkatao nga mahimayaon, nagdanag nining adlaw nga balaanon. Sa ingon ang kangit-ngit sa inyong mga daotang buhat, wag tangon unta niya, ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong pakpakan ang Dios nga natao. Praise the Lord.